Para Gato dan. Nami ang kalsada nyo. Yan, pa ganyan. Oo, subong. Eh nga, di nakatama panaw. Pwede na, ha? May alagyan manggali. Ato, manao, masulod manao. Iga, maliko ga. Steak. Amo pa lang niyang... Wow. Grabe challenge ni Shanka. Saka patagan. Nakasaka pa ba kita dere karon? Why di parkingan ka ra? Lapit na man diya. May isa. Ano darling? Amo man niya sa rakaen? Kaya rin na yun. Ma-surrender lang ako sa ka-hiking nyo. Ay, nami ang ano. Ay, ako naku. Paano yun? One way? Paano kung may mag-ao? Ja? Thank you, Lord. Nakaabot kami dyan sa lugar nila, Bugoy. Hectic na ano. Welcome barangay. Ano lang ugli. Kamu. Welcome sa farm ni Bugoy. Grabe, di pa nutugin darad si tita sa ospital lang. No?
Layo pala ito. Denja. Ayan ang Manila Bugoy. Hindi pa no irrigation yan. Duwain man ano tubig. Ha? Uran lang no. Tabi-tabi po. Pugid-pugid lang gali imot ko. Para diyan pa lang. Taray. No? Lalo na karapet. Oh. Ha? Amo man eh, rayo man. Kaya pataas na to. Hindi mapanag. Pwede na ako nakamotor ko. Paano ka di rin makaano? Ay, si mama niya. Oo, paano okay? Baka magabihan kita sa alagyan, direct. Yan lang ang adaway katapusan, no? Karay mga diyan. Naon? Layo pa. Kaya panaog na. Ito baba. Kulabo ta. Gamon, balay. Dem! Balay mo. Ay! Abi ko may pagka. Bilog. Hoy, hindi rin pagdugang eh. Tama na. Ay, basi mo. Isong yung basi mo. Hindi na. Ang tawag na na mukha kami. Thank you, Bugoy, sa pagpa-effort mo. Nandito tayo sa kabundukan ng Leon. Oh, ang galing ng bubon nila, Bugoy. Ginaanuhan lang sa gripo. Pero bubon style. Di kanabi pa, may sarap. Sarap yan. Busan ka pa? Oo. Thank you. Bye-bye, bye-bye. Barangay, ano nga na barangay, Bob? Ah, basta yun. Ah, dyan. Bigyan pa halin sino sa? Itabi po. Agi pa dyan ito. Kuliglig. Thank you, Lord. Survive siya.
Ay, dyan na ka mo. Thank you, guys. Thank you very, very much. Okay ha. Hindi ka madala ha. Thank you, Ate Dea. Marami nga si Dea. Maimudan pa ka muna duwa. Patay man na ay. Salamat kita, Buksa. Andara ni Ate Dea. Nay, bless. Ay, thank you, Buksa. Thank you. Adaw. Oo. Bye-bye. Hello. Sige, along. Dea, thank you sa pag-ano ha. Salamat sa adventure time. Nagkaman ako. Thank you ka kay Tita Dea.